Serbisyo Angel Radio. Usang dawaton ang report ni Patrol numero 4 Angel Edgar Ferolino. Angel Ed, come in. Gipay magnuan ni Mayor Clarix uy ang tanang motorista o publiko sa dry run implementation sa bagong traffic scheme nga no left turn sa Junction Baminta Boulevard sa may West Central School og Masterson Avenue sugod karong Huwebes, Pebrero 5, 2026. No left turn eastbound sa Masterson Avenue padulong sa Baminta Boulevard gikan sa alas 6 hangtod sa alas 9 sa buntag og alas 3 sa hapon hangtod sa alas 7 sa gabi, Lunes hangtod Sabado, gawas sa holidays. No left turn southbound sa Baminta Boulevard, padulong Cagayan Bridge, gikan sa alas 6 hangtod sa alas 9 sa buntag og alas 3 sa hapon hangtod alas 7 sa gabi, Lunes hangtod Sabado, gawas sa holidays. No left turn eastbound sa Concordia Jail Street, padulong Villarin Street, gikan alas 6 hangtod sa alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes, gawas sa holidays. Alayon ni ini ipatuman usab ang simultaneous flashing sa traffic light sugod sa alas 6 sa buntag kutob alas 9 sa buntag sa dalan sa Villis Fernandez, Villis Chavez o Villis Abuela. Ini nga balita atod kaninyo gikan sa Ferolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa lokasyon, ako si numero 4 Angel Edgar Ferolino para sa Angel Eye, Patanang Bayan sa Angel News Patrol.